sa mga pinuntan kami matagtag awak. Ha? Pindawan si Lord mi. Tilawan mi. Pindawan si Pam sila. Kani kalit sa siya. Udah idam kasi magsilawan di itu. Dipindi ka bawan. Mabiyo ko ay bangat sa. Balik dulu. Nay siya kun claim hani ang kawan ra syukur sa office. Lima kali kam dai jongki. Dek ini kita khar ba dan Ini